12 na sad, tingkaon na pod. Uyas ko mga kumpare. Di ka mo ambak sa mangga. Natruma sa kubra. Barakon. Nagungag ko diha daan para ako ihatod nila kapuya gitagaan yung trabaho aning duhay. Paita gyud. Ako adto na akong gilungag biki. Ako tong hatdan sila, 12 na. Ita sa kumparing usa si Boy Bahaw. Kay bawo siyang dili ni miganan mo ambak sa yuta kay perting di kahanang kubra. Banakon. Sus. Sao mo si Boy Toto nga natakdan man sa kuning tawhana eh. Madok na nagumambak si yuta kay ang yuta kano na ako ni dagang bitin. Napoy dag kubra, manakon, na ako no tanan. Sao nun to kong pamilya nga to eh. Paita yun eh. Ano nang gawas masana sa din, masana lagi ka ng kubra banakon eh. Ita sa na kumparing Bahaw na ko eh. Pertiyong dugaya. Tanaw, balik ang dugo na. Ang dugo na. Ika asmo kay na eh. Masigla pa siya sa kuhang ito ng video. Pero ilang minuto lang ang lumipas, ganito na ang nangyari. Ang lalaki nahilo, nagsuka at nangitim pa ang mga labi. Patay. Hoy! Patay tawhan na Ngano man ka? Hoy! Patay o gipaaks bitin. Patay. Patay ba hoy? Saan? Jam na tayo idamgo naman. Lahat na unsa naman ito. Natruma naman. May sa King Cobra eh. King Cobra, dako oy. Hoy! Saan na si Boy Bahaw? Wala pa man maabot ay naunsan. Ayaw sige gunahuna ng Cobra, banakon kay mao ray makamatay nimo, matagak nung kadiya sa manggay noon, ray kamatyan nimo. Dako Diba? bitin pre diha si yuta pre. Gawas lagi mabitaw nga inungdan bitaw nga na apil lang ko aning kabuo. Naunsa naman ni kabuo nga nato karon nga nang parte na marghana na nila eh. Gutuman ay wa patahat ni kaon. Wa palagi nagpaabot kitang Boy Bahaw lagi parte sa dugaya eh. Sara, luto na gito niya akong saging. Kuning habuon ako ni hatod sa kumakumpare to as babaws mangga. Sus paita ni mga kumpare nga tagaan sa trabaho ani ano ni bitin nga tingkana din sa hanggawa sa ron kay init. Sus dara, saging. Yawat na lang mabusog sila, di ko mapas mo. Ay sud, ko tanigal dito. Oh. Few moments later. Pre! Boy isog, boy baha, boy toto. Sanang tao ka pre Get kasugay na mo sa mo gidan. Gutuman ay. Saging pre wa kay lay dah saging o pag tubig. Ah, magpasalamat kay mga akong mong hatdan kay dinamgi mo na. Hato pre ba? Yang ko ba minya tuwa to pre gibisi ko sa dili kaon pre. Pil Dinalikom na og lagi diri pre. Minghatod ko dinyo kay para pila na mo kasi mana diring may kaon tinandaotan ng usaw, boy toto. Siya tambok-tambok. Ako day. Matay pre, nako ibalitaan niyo pre. Sabi na pre. Nain namatay oy. Patay ng bitin iyang kamot gipasok sa baba sa kubra. Yeah. King Cobra. Namatay. Awa! Kamatay lang. Tawa anong di na nila ipapatay? Tanawa! Patay lagi na lagi. Patay na! Nagkamong ba yun? Oh, nangayog tabag sa barangay. Nakumnaw din na pre! Nakumnaw din na pre! Bahala na pre! Uy, taas-taas ani pre. Uy, naw din na pre! Oh, asyo. Taas ani pre. Ah. Patay na ni pa. Mahadlok man ang gihapon mo sa gnamos dool na nas babaw ako dagi ko subos pag kumadlok. Di lagi di Oh. ka pa ako ni ka. Dawatan niyo ang paghatod sa saging. Kon ba? Ito nagutuman yun. Sus, mga naong taon ninyo eh. Naunsa naman taon na eh. Pamilya ko to pre! Ito pre! Ambak na taon mo diha oy sa Ito to Sampanga oy. pre nga! Patay na! Ya, gisod ang to pre! Kamot sa baba! Namatay! Oh, namatay. Nakuan gyapon, na poison gyapon. Nakapatay pa bitin sa patay na. Wala pre! Ikaw biyan sa pre! Ay, Ayaw. na pre! Di na Di ko pareha siya matruma naman mo eh. Yung Yawa. na cukup na yuta bahala nagkakaibitin sa yuta. Bahala na ako daw. Ay pre. Gani mangga, mag-viral din mangga. Oh, tanawa naman gani oh. Sus, giri na gid mo no sige. Nabantok na niya okay di mo. Sige na magkatuog diha gud. Pre, Akan ang kuan ba? may tubig pre. Usa ka semana na. Ang King Cobra ba di na mo sa kakahoy? Di na Nga mo sa ka? sa yuta, mong dinadyo ko muna og yuta. Tay yaman na ni mo diha pre. Parin. Ada. Ako lang nang ibilin diha ang pinggan niya, ako lang nang balikon nga. Aw. Kaya nasa ko'y buhaton sa balay. Nagdungag-dungag na mo sa akong trabaho eh. Nagsige mo truma-truma diha unsan pangambak mo eh. Ay kalimot lang ako sa mga pamilya to. Nah, bahala na yung pamilya ninyo eh. Ako na pa rin yung pamilya, kamo sila yung magpambak ninyo da. Ay kabuha pre, kung pare mga ta anong May live pre. Uy, tuad to paglayog ning usaw. Wala matagak ka diha, labaw jud kag pagkag kubra lagi. no kamati mo bali naman ano. Nah, hagbong ka diha, labaw pag pakog kubra diha.
Sige, kuhanin ato na ko. Kunin po itong babaya. Naog dia matagak nung kadianon. Layo jari pre. Dayaw din ang ginagawa sa kaliling kubra oy. Ha? Nabot mga dia. Naog din. Mo ni kamatyan mo tagak nung ka. Mamong tani non. Di dia masaka di ay. Ayaw lang to lang. Matay mabalik nung na di nung ka ma. Unsan ta ay kala ko lang kubra bitan. Mura seminaluyan ako, wala ko tarong kaon ba. Wala ko katunog yuta man. Pre bitin pre. Man, Okay ah. Dahon nun ni piyawan unsan tani pre. tarong ya. Gidaman-daman ra ba ko sa kubra atala ni eh. Tumig pre. Ano nga pre? Tumig. Tubig. Tumig pre. Hindi ko mo pre. Tukaan ko pre. Tubig. Tumig. Tumig. Few minutes later. Bitin! Eh, bitin! Pre, tubig, pre! Pre! Ato! Bitin! Bitin! Pre! Pre, tubig, pre! Pre! Pre!